Patay na nga nadiskubrihan ang usa ka 51 anyos nga barangay health worker didto sa sa Baboy duol sa iyang pinuyanan sa Purok Sanika, Barangay Kabadyangan, Liloan, Cebu. Ang biktima na ila nga si Glinda Wagas Aligato, usa ka BHW sa nahisgutang barangay. Sumala sa investigasyon sa kapulisan, si Elmer ang bana ni Glinda migikan sa ilang balay alas 6 sa buntag aron mag-andam og tuba. Pagbalik niya sa ilang balay mga alas 7:40, nakita niya nga ang iyang asawa nga nagbitay sa sa baboy. Gidali si Glinda pagdala sa Mindero Memorial Medical Center. Apan gideklara kini nga dead on arrival. Si Elmer mingon nga ang iyang asawa nag-antos og pinansyal nga kalisdanan tungod sa usa ka utang. Og niadtong gabi sa wala pa ang insidente, nakig-istorya siya nga naglisod siya sa pagbayad sa usa ka sinking fund. Ang lawas sa biktima anaa karon sa morgue sa Mindero Memorial Medical Center, samtang nagpadayon ang investigasyon ang kapulisan sa Liloan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.